Good evening my loves, ayong maayong gabi sa inyong tanan no. So karon mag-vlog ko para mag-update ko sa akong kinabuhi, bisag dili mo interesado, bahala mo. So karon my loves, nagbalhin mi diri my loves, so diri na gyud mi namalhin mi. Actually wala pa mi nahuman og alsa balota. So diri my love sala unta ni, pero diri mi nga tulog, perting paita. Basta wala bag-o kang namalhin, ya wala pa may wifi, wala pa jud mi TV, perting mingawang kalibutan my loves. So diri ang opisina sa kuang bana. Unya kit-an yung mga libro, mga unsa na diyang mga boxes or unsa man ang mga gamit niya. So diri ang iyang opisina niya kunuhay my loves no. Unya mao ni ang kwarto sa mga bata. Okay, daghan pa kay ng mga duwaan diya yung mga drawers my loves, kay ang part sa drawer to apas sa pikas balay, wala pa namon alsa. So kini diri naman ari ning pasigaon natong suga, ayan, so mao ni ang kaliguanan unya. So mao ni siyang update, mo na ni ang gitsura sa kaliguanan my loves no. So again wa pa jud ni siya nahuman my loves, pero pwede na jud sa kapuy-an my loves no. Pwede na ta puyo diri, og pwede na ta maligo, og diri pod pwede na ta malibang my loves no. Ayan, so medyo okay na jud no. So yun, so ay ta my loves no. Ayan, so mao ni ang kusina dere. Ayan na akong mga hinalay diha. Okay, so ayun, so muduol ta my loves, so gamay kay niya mo bench diri my loves, pero may na lang no. So kana dira my loves no, wa pa jud na nahuman my loves, pintalanan pa na, pero pwede ra dala rag smile no. So kini siya for the meantime ra ni my loves no, yan 19 forgotten na ni siya my loves, ilisanan pa na, pero karon mao pa na mong gigamit. So kining lumisa ha, mao na mong gigamit, kay among lumisa to apas pikas balay. O yun. Oy, nagluto ito kog panihapon my loves no, broccoli og noodles. Maora man gyud madali-dali na tong mga inahan no. Labi na jud natin mga anak, ayan. May na lang my loves bangag nagpakaon tas tong anak my loves no, na vegetables my love, broccoli. Oy, mao ni amo ang cabinet dire sa mga plato, kutsara, tinidor, ayan. Pwede pud mga bata imong ipaslak dire kung magpabadlong sila. Unya mga baso diya, mga kutsilyo, ayan, mga unsa na diya, mga parnilya sa diya my loves no. So wala pa na ang ubang mga gamit namo to apa sa pikas balay, ayan. So mga box diya my loves, kay mo na siya akong isud ng mga bata diya charing sa mukha jud. So ayan my loves no, medyo okay na jud siya my loves no. Kung wala pa mo kakita sa ko ang first vlog about aning balaya, katong akong gi-vlog nga bahay ng aming kapitbahay, ayan, mao ni siya my loves no. Ayan my loves, so livable na gyud siya my loves, madala na gyud smile my loves no, unlike sa ni aging mga katuigan charing ha, atong painaya na kay basig unsa tawag na, mapaig atong tubig charing sa mo kajod no. So mo na siya my loves no, ayan, ana matang inahan my loves no, ayan, mag multitasking man ta. So mao ning hallway diri my loves. Ang nakabati diri my loves, kay neat siya, kay tungod kay wala siya suga charing. So mo na siyang kwarto unta namo diri my loves. Unya, ayan, wala may katri my loves no, walay katri siya, kay among katri tuwa pa lagi sa pikas balay sa mukay jud. Oy, wa pa jud namo nahuman og alsa my loves, kay tibuok adlaw nagsigig uwan. Unya dili biya masulod sa among sakyanan no. So kini diri my loves no, ayan, mo atras ta, unya mo abanti na pudta na pa ni mga boxes di mga sapatos, kay wa pa jud na siya nahuman og unboxing charing. Sana all. So ayan siya my loves, ayan, mao na siya ang dagway karon my loves no, wa pa na siya nahuman my loves no. Ambot lang kung unsa kanusa na siya mahuman, basta mahuman na siya in a right time charing. Medyo busy pa jud kay niya ko ang banana charing. Busy pa ni siya my loves, kay na may mga priorities kinabuhi my loves no. Kung unsa toy mga priority, mo jud toy unang-unahon. So kini siya palungo na tong suga, kay perting mahalang kuryente charing. Mga bata walang kamatayang laro-laro nila my loves. So mobalik ta des kusina, kay basig napaig ako ang tubig. Ayun. So ayan my loves, murag nalata na jud ni kong tubig my loves, pastelan.
Ako na dyan yung ilunod ang ako ang noodles diri nga sisayawan na to no kay may na lang ba malingaw ta sa ato ang kaugalingon bisag dili mo malingaw basta ako nalingaw ko sa akong kaugalingon mao na importante ikalingaw na to nga ato ang kaugalingon sa daghang mga problema sa panghitabo sa akong kinabuhi mga unsa pa na diha ayan so ato nang ilipay-lipay naapay sa mukan diri sa mukha jud so ayan my loves no panganay na ko na siya my loves ayan na ayan siya. So mo na siya isugkay-sugkay na to tong noodles my loves ana ra jud no. Ayan ako mga anak my loves ganahan na sila noodles my loves no. Ana noodles nga. Every time magluto kog noodles nanay mga broccoli or itlog niya. Pobre man my loves wala ka palit og itlog kay perting mahalang itlog sa akong banach mo ka. Mommy, can I toilet? Mommy, can I toilet? Ah? Can I toilet? Go toilet? No. Yun, my loves, no? Nanihapon na sila, my loves, no? Kay alas 6 naman diri pasado sa gabi, my loves. Ayan, bisag init pa kaayo, sige muntong ipaslak. Bisag pa kanoon pa na nimo sila noodles kada adlaw, my loves. Wa yun na sila pili, my loves, no? Pero di man na pwede pud mo kaog noodles adlaw-adlaw, my loves. Kay makadaot man pud na, no? Maugali, butangan dyan ako nag mga something vegetables or itlog para in taon lami-lami ang ilahang pagkaon.